What's up mga kabaro, no? Nami karon sa mental mga kabaro, no? Kauban ako misis. Sa karon mga kabaro, ibili na ako kung misis diri sa Lods. Kay mag-grocery siya. Ako mulibot na ako mga kabaro, no? Yamay. Mga kabaro, no? Padayon. Nainay yung pagkas mga kabaro, no? Atong tanawon ni. Huwag ka na mga kabaro, no? Makita sa linti sa akong kamera mga kabaro, no? Bagong gymnasium diri sa mental mga kabaro, no? Yan na sila i-plaza nga gamay. Kanya ilang barangay mga kabaro, kilid lang sa gym mga kabaro, no? Sa pagkakaroon mga kabaro. Yeah, pedestrian lane. Yeah, pedestrian eh. Oh, pedestrian. Sige. Napos na traffic light diri mga kabaro, no? Diri sa mental. Kanya mga kabaro. Tapos mga kabaro. Ay, lamat ah. Okay. Ano yung mga kabaro, no? Ang mental doon lang kayo sa Davao mga kabaro, no? Pagkakaroon, oy, nada din sila diri mga plaza sa mga bata mga kabaro. Oy, kung nakianak niya musuroy-suroy mo diri nada diri mga kabaro, no? Mao ni ang itsura sa sidewalk sa mental mga kabaro. Nindot po doon sidewalk sa diri kaya kanang atbang mga kabaro, atbang lang sa plaza o sa gymnasium. Lots for list mga kabaro, no? Lots for list. Kaya karon mga kabaro, no? Maadto ta sa ilahang palingke katong eskwelahan nga nga bago. Kaya uy, nindot po da. Okay, sa pagkakaroon kay pandemic sarado siya. Muning itsura mga kabaro. Yeah mga kabaro, napadayon tas pagbaktas mga kabaro. Okay, gwapo po na yung gymnasium ng mental din mga kabaro. Na mga kabaro. Wow, na gymnasium, no? Sa pagkakaroon mga kabaro, atong tanawon kung sa'yo na sa sulod, kinabuak mo ng samin. Mga kabaro. Dagang kay sikat. Kaya mga kabaro, no? Napod sila ito na mga kabaro. So gymnasium nila. Yun Unya lots for less. Atbang lang kuman mga barbershop sa kanadihang uban. Kaya mga kabaro dirita. Kilid lang sa ilahang gymnasium mga kabaro, no? Ang barangay hall. Ano yung barangay hall sa mental mga kabaro, no? Okay. Upgraded na po na yung barangay hall dito, no? Gapo na pag nindot na pagdagway. Kaya mga kabaro, napadayon tas pagbaktas mga kabaro. Kining mental mga kabaro, dako-dako po ning mental mga kabaro, no? Dagan po siya og mga sakop nga mga purok. So pagkakaroon mga kabaro, mutabok ta. Yun, no? Okay. Wala mga kabaro, no? Ang itsura silang gymnasium kung layo. Yun, no? Kaya mga kabaro, padayon at pagbaktas ang nakita na ko diri sa mental mga kabaro, no? Progressive po nga lugar kay tungod sa dagang subdivision pasulod niya mga kabaro. Dinay Dika Homes daghan mga kabaro mo ni nga ang mga subdivision dito kung dili sa Pequeño mamalingki diya. Ano nga kabaro, no? Ang taga Sarana dito sa Yuloon Maguban pa rito diriya mamalingki sa mental mga kabaro, no? May hapon ninyo nya ang eskwelahan diri mga kabaro, elementary school. Grabe, tagtulo, upat ka andana ang building. Upat o tulo. Grabe. Tagas
Nya na video network bank. Nya kasagaran din mga kabaro no, pedicab na tuktok. Okay. Mga kabaro. Mintal Comprehensive High School din yung mga kabaro. Okay, high school din yung akong gi. Tudlo ang elementary ito dito kini high school din ni. Tag-upat ka andana no. 1, 2, 3, 4. Upat ka andana mga kabaro. Diri mga kabaro. Kasi klaseng barbecue mga kabaro. Ano ya? Oh ya. Ano ya kabaro? Ya mga kabaro no, atong sa kaon ni ilahang ang overpass diri mga kabaro no, musaka ta. Kaya itong tanaw ng view. Oops. Use the overpass. Yan no. Sa nakita na ko mga kabaro no, murag wala ginagamit ni nga overpass ni. Kay unang-una mga kabaro, mo ni ako nakita. Mo ni mga kabaro. Tingnan mo din sa overpass mga kabaro. Kada mga kabaro, palingki na sa Mintal na kabaro. Palingki na ni sa Mintal mga kabaro no. Kung nakaka diri sa top sa overpass, kita niyo dito eskwelahan sa high school. Mga kabaro no. Uy, elevator na hinaan ni si elevator. Apan sa karon mga kabaro, gilak siya. Wala siya nagana ang elevator. Wala nagana ang elevator. Lo, unsa man nang lupad? Hala. Wala kadaghan sa nang lupad. Kung unsa man kana. Ato sang palabyon mga kabaro, no, pasiglang pinig nang lupad. Okay. Karon mga kabaro, nakalabay na sila. Taas kay ni nga kuan mga kabaro, taas kay ni nga overpass. Sa nakita na ko mga kabaro no, taas pa sa Matina at Matina crossing. Mga kabaro, nakakadiri mga kabaro, burang nag drone shot. Ato dito mga kabaro. Sa karon mga kabaro, sa nakita ginako sa Makaduha, murag wala kayo ni ginagamit ni nga overpass. Gamiton gud siya unta siguro ni kung naayo pa ni, kung gipagamit pa ni ang elevator. Kaya wala may gamit ang elevator. Kini mga kabaro, high school, Comprehensive High School nya kadto Mintal Elementary School. Nya mga kabaro no, baktas na ko paubos kay musulod sa ko sila public market mga kabaro no. Kung makasulod ta sa tanaw na ako, murag makasulod man. Oops. Taas-taas mo dayo eh. Mga kabaro, andagway sa overpass. Mga karon mga kabaro, mo tabok na. Oops. Ay mga kabaro no, kung diriya ka, oy, kaliwat kanan na sound. May mga kabaro, mga ukay-ukay. Yan, naa sila eh. Astro Shopper Plaza. Okay, nagi sounds. Layo tag sounds mga kabaro. Okay. Ano yung hitsura day? So much traffic po dahil sa mga kabaro. Dari lapita kaya no, murag kasanaw na ko mga kabaro, one way lang. Astro Shoppers Plaza. Busy po dahil dari lapita kini nga area kung Domingo siya mga kabaro no, busy po dahil lapitan kini nga area. No entry, one way. Okay nya na ay NCC department store diha. Nya nagkadaiyang exit lang.
Pwede te. Diyan lang ko mo, tanaw lang ko mga presyo. Salamat ha. Muna yung mga kabaro, no? Ang mismo sulod sa palengke dari sa Mintal mga kabaro. Makikita niyo mga kabaro. Yeah. Okay. Uy, daghan mo din mga baligya, mga gulay dari mga kabaro, no? Sa nakita na ko mga kabaro. Ubay-ubay pud ang mga namaligya ay dari ah. Yeah. Bura ko bagsakan sa bangkiruhan mga kabaro, no? Ano mga kabaro, no? Mura po bagsakan siya sa bangkiruhan. Ang pangutana kung karnihan talit sa mga kabaro. Basta yeah. Siguro konting ulan mga kabaro, lapo kayo dari mga kabaro. Kapag karon okay yung itsura mga kabaro. Karnihan, yung isdaan, magsagol na mga kabaro, no? Sa karon mga kabaro, gawas talo, malipot ta. Oops. Hoy. Sige sir. Dito mga kabaro, dito taman lang ang palengke, mga lamas. Yung mga kabaro, nung balik at kung agi, no? Kay mulipot ang mga kabaro, no? Kay dito mga banda sa National Highway, daghan pa og mga development dito na nakita na agian ako ganina. Wala mo na mga kabaro, doon na kayo ni sa downtown. Yung gawas nagbalik mga kabaro, no? Gahata ni sulod dito punta mo gawas sa karon na kabaro. Ma'am, salamat na ma. Oops. Ano yung mga kabaro ang gawas? Uy, mga kabaro. Yeah. NCC Department Store. Uy, mga plantito. Saan ite? Tinuod? Tagpila po? 100. Sige, salamat ah. Yan mga kabaro, napadayo na sa baktas. Uy, NCC Department Store. Okay. Na barber shop. Napoy na maligya diri mga isda. Titagpila nito eh. Asa ni nga isda? Koy? Walay karpat eh? Oo na siya karpat. Sige. Risa ko tiha, salamat. Yan mga kabaro, ano? Padayon na sa magbaktas mga kabaro. So nakita na ako dali mga kabaro. Siguro maabot ang panahon mga kabaro, no? Kining palengke sa Mintal mo upgrade ni mga kabaro, no? Sa karon, uy. Okay. Satu pa. Uy. Nice sounds, palayo ta mga kabaro, no? Kaya nice sounds mga kabaro. Oops. Yan mga kabaro. Mugawas ta diri Oops. Mugawas ta diri mga kabaro. Kanan diha madalan. Diri tagi mga kabaro, no? Lapos ta sa highway. Yan mga kabaro, no? Padayon sa pagbaktas. Uy! May hitsuras Mintal mga kabaro, no? Mintal, Davao City. Ito pa, yeah. Ano saan yung mga baligya dari ya? Yung mga similya gulay. Tanan mga klaseng similya yan, no? Oo. Tanong. Yeah, dari sa kuya, salamat ya ha. At bang palengke mga kabaro, no? Na si kuya na maligya o similya sa mga gulayon. Oops. Ngayong hapon. Okay mga kabaro. Ang ilahang mismong hakuan mga kabaro, dali na kay tuyokon. Gamay man siya mga kabaro, no? Dali tuyokon. Nya. Oops.
Puta na ate. Tay tagpilang tundan kilo nimo diri ah. 25. Ah, bay. Salamat ha. Diri mga kabaro, bay. Jingko ang kilos tundan. Sa Davao mo man mag-presyo day. Oops. Ngayon mga kabaro na madami yung nas pagbaktas. Oh. Sa karon. Aha. Pagapon din nahurot ang pangbinignit mga kabaro no. Sino ah? Kaak Commercial Center. Ah. Niya diha mga kabaro. Entrance gapon ni siya paingon og supermarket. Oh, wagi ka ta diri. Mga kabaro no. Ah. Ngayong hapon patay. Oh, tanan lang ko te. Kanang diha atin abay lusot na paingon dito sa highway. Sarado. Ang lusot niya dito lang sa kuan. Dire, paano ka doon sa Talisay? Sige, sige. Transfer to ang supply over, sir. Oh, sige, salamat ah. Salamat. Mga kabaro no, nanginahanglan niya po sila og face shield. Oops. Nanginahanglan og face shield dire mga kabaro sa Pikas wala. Okay ra. Thank you kayo sa kuan. Tingnan lang ako mga kabaro no, kung pareha ba dito speaker sa ilang kuan. Kaya diri mga kabaro. Ni. Easy King Enterprises. Ah. Okay. Sa akong pagbaktas-baktas diri mga kabaro no. Oras na mga kabaro, alas 4 sa kapunon, pero grabe gyapon kainit mga kabaro no. Aha. Tay. Mayong hapon tay. May mga kabaro no. Uy. Tagbilang kilo natin. Pipino. 30. 30? Ah, sige. Salamat ah. Uy, naisawang dito. Dagan ta mga kabaro. Uy. Chat time. Ah. Mga tasig na diya mga kabaro no? Sa mga karon mga kabaro, para yung pag bakas-baktas mga kabaro no? Luyo na ni sa Lots for List mga kabaro no? Kinindiri ah. Saan indiri ah? Oh. Uy, sarado na tanan no? Basta Domingo sarado tanan? Ah, sige salamat ah. Sa Domingo di mga kabaro, sarado ang tanan basta Domingo. Yung mga kabaro na pala yun sa Guaptas. Padulong pa tayo dito sa National Highway. Kaya mga kabaro, luyo na sa Lots for List mga kabaro. Luyo na sa Lots niya mga kabaro. Sa akong pagbaktas-baktas nilapita paro no. Isog kayong init. Na kabaro no, kung nakakadiri sa layo muna yung makita pa nga kabaro. Oh, plaza, gymnasium, tapos barangay nya, Lots for List. So nakita na ako mga kabaro, huwag akong ikumpara ang Turil og Mintal. Siyempre ang Turil district, kuan siya, dako na siya nga district. Daghan na pong tao kayo ang Turil. Sa pagkakaroon mga kabaro no, na ako dire sa ilahang ikaduhang traffic light o ikaduha o permiro na gid. Permiro na dahil siya dako lang inakuha nga space. Okay. Padayon tag mga kabaro no, magbaktas no. Pico. Ano pa yung Pico diri sa Mintal na yung mga kabaro no. Yung mga kabaro no, minom sa og tubig kay mura og uhaw na gid siya.
init mga kabaro, no? Grabe. Astig yung init. Oras. Grabe. Alas 4:28 sa Kapunon, pero ang init, grabe. Isog ito kayo. Yeah, mga kabaro, no? Parayon sa pag-vlog dito sa unahan, mga kabaro, no? Ining-gas lang kong tubig. Ning-fuel up kung sa sakyanan pa, gas up. Yeah, mga kabaro, no? Ang Kiningay Street, mga kabaro, no? Daga na po gayog mga tindahan nga gipang tukod, mga kabaro, no? No. Sa taga diri nga dugay na wala kauli. Sa taga diri ano sa Mintal nga dugay na wala kauli. Sa nakita ninyo kung say mga kabaguhan diri sa Mintal. No ni mga kabaguhan diri, mga kabaro, no. Bay-ubay na ang nga-improve. Ang improvement, grabe na po ang improvement diri sa Mintal. Una mga kabaro, no, daghan na og kuan. Daghan na og establishment nga bag-os kumpara na o. Diri mga kabaro, akong igsuon sa una na Skalinan, siyempre agi-agi mi diri Oy, Mr. Kim. Alis naman ako ni Mr. Kim. Iya. Kung diri ka sa Davao Region, mga kabaro, unang-una na agi mga convenience, 7-Eleven. Para niya, mga kabaro, convenience store. Ooh. Siguro mabot ang panahon, mga kabaro. Kini nga space kayuta diri nga side. Mataulan na po ni building, mga kabaro. Kaya nang una daplin lang kay highway, mga kabaro. No, siguro mga 10 years maagian mabalikan na po ni diri, mga kabaro. Nagtaasan na po ni nga building diri Sa mga karon, mga kabaro, no, ipasagdan sa tagiya, mga kabaro. Kay kabalo gid siya sa basayuta, dili gina siya magkaubos ang presyo, kung dili magkataas. Hoy, hamok. Hoy, ya, kagwapos mga hamok. Tagpila ning hamok nimo ya? 750. Ha? 750. Oy, shout out sa inyo, mga amigo. 750 ya? Asa mo ka bike? Cool. What? Ha? Buhangin ko ba? Talinan. Buhangin mo gikan? Layo di ay. Layo di ay. O subscribe mo sa kong channel niya. Kay pareha naman ta taga Davao. Kamu lang kuan 5 ay 4. Diri sa ko ha. Salamat. Mga amigo nato mga bikers, mga kabaro, no. Anya. Oy. Yan, mga kabaro, no. Padayon ta sa pagbaktas. Oops. Na, mga kabaro. Uy. Sige, magpak dito. Oh. Inyo ni baligya langga. Inyo ni. Unsa ni siya nga mga isda? Gabi. Ha? Gabi. Tagpila pod? 150. 150. Unsa ni siya mabuhi ni siya kung walay oxygen? Yeah, maing hapon. Nana siya lumot daha, no? Asa pa nyo nagkikuha? Libre ni Papa. Kasi papa ninyo? Gwapo kay hybrid ra. Amo ni siya ang gagmay. Dili sa ko lang ka, salamat. Uy, sounds. Dagan sa mga dagan sa mga kawaro kini sounds. Oops. Yung gini na mga kawaro. Uy, brato ray lang monthly sa ko, no? Ang ilahang monthly sa Rusi 642. Rusi na Yamaha na DPI. Gwapo na gid mental mga kabaro, no? Nakita na ako mga kabaro, hindi ba naghanag nga usab nga mga establishment. Yan mga kabaro, padayon sa baktas, mga kabaro, no?
maligo na to mga bikers mga kabaro, no? Oops. Uy. Balot. Uy. Rin balot dayron. Tag 20 rin balot mga kabaro nya. Pinoy. Tag 12 ang Matra 3420. Ayong hapon. Mga kabaro na padayon sa pagbaktas mga kabaro, no? Oops. Na mga kabaro. Si Owel, tapos nana po yung Fiesta Appliance, Rose Pharmacy, Fiesta Appliance. Oops, saan diri ah? Uy. Kini nga area mudagan ang pila ka tuig. Wala ni establishment, commercial building na po ni kini oh. Sa pagkaron mga kabaro, kini ani mo guna mga kabaro. Pratong mga nag-iya og dapig highway nga yuta. Pasagdahan lang nila mga kabaro ang ilahang lote, pasagdahan lang na mga kabaro nya. Mabutang panahon mga kabaro nga kinahanglan gamito na nila. Nya way siguro ang mga tag-iya na nasa abroad. Muna nga mapasagdahan gid siya, walay limpyo, walay hagbas. Kaya naman, mudagan ang panahon mga kabaro, mudagan ang panahon. Sa ngadto-ngadto mga kabaro. Pag di na sila ganahan, butang lang sa US nag-abroad. Pag di na sila ganahan dito mga kabaro, ilan ang ating manon dilang mga luti. Wala makita na ako mga kabaro nung nasa Davao City. Kanang nga abandon nga area diri sa Davao City mga kabaro, no. Ang mga tagiya di ana nasa lang nasod. Sa karon mga kabaro, no. Unsa ni? Okay. Holy Spirit Community Hospital of Davao. Napre hospital diri sa Bintal. Yeah mga kabaro, no. Padayon ta sa pagbaktas. Muna mga kabaro, kung nakay lote, labi na potential kay nang lote dapig highway. Mabudyo ng panahon mga kabaro nga imuha ginang atimanon, labi nang nakita nimo nga sa area yan, nakita nimo na kay gusto nga negosyo. Mga kabaro, no. Oops. Nga mga kabaro, tama lang ko diri sa simbahan mga kabaro, no. Simbahan diri sa Mintal. Uy, naay pinongs mga kabaro. Pinongs niya ngatbang mga kabaro, ngatbang pinongs. Uy, niya mga kabaro, ano. Uy, si Mrs. nagkuyog mini Mrs. pero nang grocery lang siya dito sa Lots for Less. Uy, ano man dai kuan diri oh. Nana po ni ista commercial building ang gitukod ni Lucita Tan. Adlaw karon Domingo mga kabaro, morning ubay-ubay pod og manindahay dia sa atbang sa simbahan. Ya diri mga kabaro. Mga kabaro. 7-Eleven. Oh. 7-Eleven. Nakakaro. Diya sa tubangan pag Domingo mga kabaro, diri sa simbahan at bang sa simbahan sa Mintal. Kanang atubangan mga kabaro no ba sa Domingo. Kasi klaseng manindahay diya mga kabaro, mga kakanin, mga prutas, tubig. Ano yung mga kabaro no? Daghan po manimba na diri sa kuan sa Mintal. Yung mga kabaro no, di na ta mo ingon nga musulod. Kaya ma-distract man sila mga kabaro, nimba sila. Di na ta sa gawas mga kabaro. Mo nila simbahan mga kabaro. Gamay ra gig tao, social distancing pa jud kayo. Okay kayo mga kabaro. Mo ni ang simbahan diri sa Mintal mga kabaro no. Yeah. Ano mga kabaro? No fish mask, no face shield, no QR code, no entry. Di kita pwede makasulod mga kabaro kay wala man ta aning tulo. Nya mga kabaro no, padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Diri dapita unsa ni? Ano to? Ito mo ni mga kabaro ng itsura.
mga kabaro. Kang Mintal nya katong dito mga kabaro, katong nay overpass mga kabaro, no? Katong nay overpass ito Tumoy, Santo Niño na to, barangay Santo Niño. Wala po balo mga kabaro kung kining simbahan diri mga kabaro kung sakop ba ni Santo Niño o sa Mintal, pero katanaw na ako mga kabaro, murag Mintal man kay Immaculate Conception Paris of Mintal. Sa ato ba sa Mintal kita sa sakop dili sa Santo Niño. Hoy. Ano mga kabaro, sa kultura. Oh. Davao City, Mintal, Mercury Drug, Iglesia ni Cristo, Jesus Christ. Yan mga kabaro, no, diri na ako putlon akong vlog sa Mintal, Davao City. Daghang salamat sa pagpuyog mga kabaro. See you next video.